Will na guys. Ayun na tagbukid guys. Ayun nagko tagbukid guys. Si Bunso na rin guys. Oh. Bukid na guys, bukid. Igagaw din rin guys. Igagaw na po guys. Igagaw guys. Kadi ka trabaho guys. Si Will guys. Si Dudong guys. Oh. Vlogger. Bahay namin yan, sabi ko. Shout out! Ayun, wala sila. Bukid na bukid. Nagkot ko sa bukid ba? Kailangan ko mga itoon ito. Tapok ba? Tubig sa butong. Okay guys, mga tanong guys. Thank you for watching guys.